mihusgan ako DJ Sam, gipuli-pulihan kog labot sa akong apuhan ug mga uyuan. Daghan ang mihusgan ako DJ Sam kay lagi tapulan daw ko, kiat, babaeng bayaran o bisan unsa na lang ang ilang inga nako. Pero tanan sila nakaingon ni adto tungod kay wa sila masayod kung anong naaniman ko. Tawagan na lang ko sa pangalang Angel, 23 anyos o taga dinhi lang sa Mindanao. Nagsugod ang kapito sa akong kinabuhi DJ Sam tihang niuban na sa laing lalaki ang akong inahan og nahibilin ko sa puder sa akong amahan. Buutan si Papa, layo ra kay siya sa batasan ni Mama. Nangipon lang sabni sa iyahang biyudo nga amahan ug naapasab ang iyahang duha ka ulitaw nga mga igsuon ug silang tulo ang hinungdan nganong napariwara ang akong kinabuhi DJ Sam ug nganong gihusgahan ko sa mga tao sa akong palibot. Si Papa lang ang nagbuhi namong upat kay siya lang man ang dunay trabaho. Samantalang ang akong mga uyuan wa na gani trabaho, kanang ilang giingon bitaw nga pabantok lang sa kalsada, mga bisyoso pa. 11 years old pa lang, dihang ilahan akong gisugdan og binuang DJ Sam. Doon na sila ginabuhat nako samtang naa sa trabaho si Papa. Una, wala ko magsaba kay gibaharan man ko nila nga patsyon. Iapil pa nila si Papa kung ugaling man, dili na ko isip ang akong baba. Apan human sa usa ka tuig, dihang giantos nako ang tanan. Usa ka adlaw ni ana, dawa na nako naantos ang tanan. Natingala si Papa dihang miuli siya nga pirmi na lang daw ko nga gamukmuk sa bahay. Magulanon daw ko ug bisan unsaon ako baliba DJ Sam nga wa ra. Nag-emote lang ko. Dili gyud mo tuo si Papa. Timing sab nga naa sa sugalan ang akong apuhan ug mga uyuan. Maong gi-confess na nako tanan-tanan kay Papa nga nahitabo nako ug ginabuhat sa akong apuhan ug duha ka uyuan nga rika nako. Human ako gisaysay ang tanan kang Papa, wa siya mitingog DJ Sam. Milakaw siya diretso ug ingon sa nawad-an kog paglaom kay pagtuon ako wa siya mingtuo sa kumagi pang storya. Ngit-ngit na lang wa pagihapon mabalik si Papa. Naunhan pa noon siya sa akong apuhan ug mga uyuan nga pulos na kainom. Wa gayud masipyat DJ Sam. Ilahan na pud kong giplanuhan nga panamas-tamasan. Giguyod ko nila paingon sa kwarto ug gipugos nga buhaton ang gusto nilang mahitabo. Gani, gipainom pa ko nilag enhancer DJ Sam. Pero wala pa man sila nagmalampuson. Kalit kami abot si Papa. Ug isog kaayo siya DJ Sam ug doon na siya gigunitan nga pinuti. DJ Sam sa walay pagduha-duha og daghang istorya. Giduslak niya ug pinuti ang duha nako kauyuan. Ug gisunod po dayon niya ang akong apuhan sabay sa linya nga gitraidor lang man ko ninyo. Ihatag nako ang inyong gipanghayo. DJ Sam, dead on the spot silang tulo. Ug daw na shock yun ko sa maong panghitabo. Gigakos ko ni Papa ug nangayo siya sorry nako. Ug ako pagani ang iyang gisugo nga magtawag og pulis kay mo surrender daw siya. Napriso gyud ang akong amahan DJ Sam. Ug nag-inusara na lang ko sa kinabuhi sugod sa edad nga 13 anyos. Wala ko miduol sa akong mga kaila ug kadugo tungod na trauma ko sa gibuhat sa akong uyuan ug apuhan nga rika nako. Nahadlo ko nga masubli ang tanan. Nakakaton kog buhi sa ako ang kaugalingon DJ Sam, pinaagi sa mga lalaki nga akong nakarelasyon. Ug dili na ganit nako maihap ang mga lalaki nga niabot sa akong kinabuhi ug nakalabot nako. In short, nag-GRO ko samtang ga eskwela ug mao na hinungdan nga nakalampos pud ko sa akong pagtuon. Human ako
mi graduate sa college. Nisaad ko sa kong kaugalingon nga magbag-o nako. Nanarbaho kog tarong o gisugdan ang marangal nga kinabuhi DJ Sam. Apan si Papa, ingon sa wala siya malipay sa akong gibuhat. Dili na gani daw siya gusto nga muduaw ko niya sa prisuhan kay gikaulaw daw niya ang kinabuhi nga ako nga gisudlan kaniadto. Wa daw ko'y klaro nga pagkaanak. Gisayangan daw nako ang sakripisyo nga iyang ginabuhat kaniadto ug paingon lang ko sa pagka-GRO. Gusto ko mag-explain kang Papa DJ Sam, apan sarado siya. Gusto ko mag-explain nga gibuhat na ko ang tanan para mabuhi ug naningkamot kong makalampos para unta maging proud siya sa ako Apan sukwahi ang iyang ibati nga rekanako. Di gid siya maminaw o makipagstorya lang man ako every time nga muduaw ko niya sa prisuhan. DJ Sam, unsa man ang akong angayan nga buhaton. Og sa imong mga followers, tambagi daw ko ninyo please, kay akong basahon sa comment section. Daghan kayong salamat sa pagbasa DJ Sam. Imong follower ug suking tigpaminaw, Angel.